Ay ma'am, sa mo din ni ma'am, 2,500 yan total bill ni mo ma'am, no? So, kanana kay senior card ma'am, ipa-discountan natin na ma'am, ang gamay-gamay. Anong gipangitaan ako ni mong senior card dong? Ha? Nagtuod ay kag tiguang nako? Dili man ma'am, kay para... Dili man dong. Kakailan ako dong. Sikinsam di ka ma'am. Ako man ni pagumang ko ng tag-iya diri dong. Ano ba ma'am? Makakibaw nga. Pwede ba hindi kay patangtang si mo trabaho? No ma'am, ay pag inahan na ma'am, ay kinanginabuhir kita ako diri ma'am. Dapat gitarong yan mo akong bill. Sa kuha ma'am, bakit na ngayon ara magkukog discount ma'am, kaya ara gamay-gamay po taon ni mo hang bill nga 2,500. Di man ko dong man kay batasan. Kaya ngayon magkag senior sa kuha niya ako. Kita di ka sa kuha nga tiguang nako. Kanang wala man ma'am, naglukuan ra magkuko ma'am. Sayop ka dong. Kaya namasin ra Ayaw. ma'am. Magtubag-tubag para bagyod. Bisag-bisag sayop. Wala sorry kayo. Gusto giga matangtang si mong trabaho. Dili ma'am. Ma'am. So, sama ni? Gini ni mo usbon dong? buong ito sa mga di ka ma'am. Ay pagkuon na yun. Jadi ko dol. Mo? Mga laki di ka. Ma'am? Ay, sama totoo ni. Sama na. Ganahan ka dol nga. Questa sa akong bill dun. Kining 2005? Tagko ko yun. Sorry, mas may tagko boy. Sugot magkaka. Buo. Lagi na. Sige. Masugot ko sa mga. Ako bala si ma'am. Kaya atos apiki gino eh. Kung nakita kita dari open glass pag bunyi. Agaw ba mo rin rin eh? Ginawa dito, nangatog ang mga buong. Ikaragin mo sa mukha mo ka. Kaya nakibaan, makusam niya diya. Bato na. Ha? So, di mo ay kakibaw ni day. Sorry ay, may basig asid ka. Pabayim suba. Ay, lagi si pala talaga dia lagi pada tao ako ni. Ito si kulibangon ako nang ito, naagi na yan day. Nindot kay klase dun. High class kayo. Narik ko na diri eh. Tukita ko na ko diri eh. Kita ko na ko diri eh. Ay, paano? Sorry ako yun eh. Wow, madugay yung lubong yun. Ako na. Bangon lagi. Madugay-dugay. Kuha mo ka ganun. Surum ka na mo ka. Lagi pakit sa dia buko. Umukuha ka. Pakapinat ay Agusta. Kapag piposo, sorry. Mga bigo ni mo. Kuha. Ambot lang, bahala to slave. Basta ako lang yung makuha ko. Biasa ko na kayo. Kaya, napakit ako. Ay, palata. Ito palata. Taguin. Kuha mo ka naman. Masa mo ito? Madakuha nito ba? Alam to kasi dagko yung bato ito. Kaya sa asa mga ni? Kuha ka. Ha? Ano yung ka na ipagkapinos ah? Dah. Papakapin. Lambat na. Yung tapit sa doon. Bin. Kali sige ito. Pantay ito ka. Lagi. Lambat ah. Ay, kabala ko kay amigo nung tag-iya dre. Di pa ako manuli. Lamat mo lang. Nagbalik din nila. Would like to take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie